Also, don't forget to subscribe our YouTube channel. Please stand by for another content for CBU updates. Please follow, like, and share to our Facebook page. And also, don't forget to subscribe our YouTube channel. Please stand by for another content for CBU updates. Please follow, like, and share to our Facebook page. And also, don't forget to subscribe our YouTube channel. Please stand by for another content for CBU updates. Please follow, like, and share to our Facebook page. May problema ka ba? Labi na sa kasing-kasing ug gugma. Ipaambit ang inyong istorya sa programa nga muhatag og katin-awan ug kahupayan sa inyong dughan. Diri sa tulumanon nga sungkuanan. Hatagan ka na og pagtagad ug tambag sa inyong kuya. Kana way lain si Kuya Ikloy Buntuyan. May buntag mga higala. May buntag mga higala o sa ato ang mga listeners diri sa Cebu Update karon. Ako day si John Del Buntuyan o ang inyong anchor karon nga si Kuya Ikloy. Niya kita karon sa unang adlaw nato sa live diri sa Cebu Updates. Apan sa dili pa tuguti ako kaninyo sa padakat sa ako ang timbaya sa atong mga suod nga higala diha sa Bukirang Barangay, sa Barangay Adlaon, Bukirang Barangay sa Cebu City ug sa atong mga kaubanan diha sa kanhi kaubanan sa Intellicare. Di naminaw karon sila diha, labi na si Ron Villamor, di nangimbitar ganito siya sa ilang pista karong umaabot. Mga higala, kining atong programa na tukod pinaagi sa mga panghuna-huna sa ato ang mga kaubanan diri sa Sibianan. Kini maghisgot sa ato ang tagsa-tagsa ka problema. Tagsa-tagsa ka problema nga gihambin sa ato ang kasing-kasing nga wala kitay kasyeran ug dili nato mahatag o matabi ngadto sa atong mga silingan. Pwede ka na niyong ipadala diri sa ato ang Sibianan para atong masaw-an sa kahanginan ug matagaan ka og saktong tambag o saktong mga idea kung unsaon nimo kini pagsulbad. Kay kanang imong problema nga giatubang karon ug wala kay kasaw-an ana ug dili na nimo pasaw-an ngadto ug dili ka wala kay kasyeran, bugat kayo kana sa imong gibati. Mga higala, giawhag ko kamo sa pagpadala sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga problema diri sa ato ang istasyon. Kung ang inyong problema tanaw ninyo mugbo lang, pwede ra ninyong i-comment o pwede ra ninyong ipadangat through sa pag-chat diri sa ato ang page sa Cebu Updates. May buntag di ay nanatay mga listeners si Gala, si Gibatig Kaanyag, may buntag diha. Og si Percival Noble, may buntag sir, good morning sa diha. Wala pa man kayo'y kuan mga higala, ang ato lang sang hisgutan karon. Ang inyong mga kuan ba, experience, ako ang mga experience magod. Kay kining kung doon na tayo mga problema, nya wala tayo ka sharean or walay makahatag na to mga tambag ba. Dili man sa ingon nga kanang kaya na nato. Matag problema natong gipasa nato, although kaya na nato. Pero kinahanglan gyapon kita og mga tagsa-tagsa ka mga tambag nga gikan sa mga nagkalain-lain natong mga kaigsunan. Although lain tag mga kanang mga experience sa kinabuhi apan ang kanang atong mga igsuon dako kayo na og katabang kanato kung ato kanang i-share mga higala ang atong problema. Nanatay listeners, tulo na itong nagpadadiri sa ilahang
ni chat na to. Shout out diha ni David Milik Istorye. Naatay live viewers karon mga higala ni abot nag 20 city kabuk. Mayo untawg na magpadaan ninyo sa inyohang mga tagsa-tagsa ka problema. Charm Amatos, boss no di mo patambag ko mi. O pwede kayo ka magpatambag, Charm Amatos, padala lang o sa imong problema, pwede ra nimong taguon ang imong pangalan para kuan, dili lang nato, likayan lang nato ang kuan. Pero og kuan ka, pwede ra gyud magpadaka anytime, i-chat lang diha sa ato ang kuan, message kay naa ang atong mga technical group mobasa na atong mga kauban diri i-forward na diri sa tuwa para mabasa ang iyong problema. Kung dili na ito mabasa karon, sunod adlaw ato ginantagaan og oras para mabasa. May buntag diha Sir GM Gilles, akong manager diha sa Asalos Corporation. May buntag diha sir. May buntag diha Kokoy. May udto. Shout out ko sa akong uncle nga nagsagubang sa iyang problema sa gugma. Kinsa man ang uncle nga nagsagubang sa iyang problema, Sir Kukoy, pwede na ninyong ipadadiri para atong mapaambitan sa kahanginan ang iyang problema. Hi Miss Dunami Lison, nakay problema diha Miss Dunami, pwede na nimong paambitan sa kahanginan para atuan ang masawan o labi na karon nga udto, while maminaw ang atong mga kaigsunan diha sa labi na gyud ang atong mga igsuon diha nga mga amigo nato nga security guard o mga katabang sa balay nga naminaw karon, pwede ka mong magpada sa inyong mga tambag kung doon na magpada sa ilang tagsa-tagsa ka problema o galing kung kamo pwede pud kamong magpada sa inyong mga problema diri ka nato para atong masawan og masawan sa kahinan. Unsa may problema ni Uncle Japs, Sir Kokoy, pwede nang ipada para atong makuan. Ang iyang gugma ni Amelina wa pa kagawas. Mga higala, kini nga programa gitukod ni namo para dili lang pud magpulos ta ng mga balita sa atong palibot ba. Kini nga programa gitukod og namugna para matagaan og lain nga outlet ang atong mga igsuon nga labi na gyud nga active na kay ron ang social media, matagaan sila og ilahang mga outlet nga kapagawsan sa ilahang mga problema. Dili lang problema sa pagbati ng pwede mo niyong ipadala, pwede mong magpadala kung sa'y problema niyo diha sa balay. Ayaw lang ng problema sa kwarta, kaya ka ng problema sa kwarta, pakihaman ta, pulos ta ng problema sa kwarta. Kini nga tuwa, kini lang ginagmay nga problema, gud nga pwede na itong matambalan o masolusyonan, pinaagi lang sa tambag sa kahanginan. Sir Linods, matugina, pwede ra gyud kayong mo share ka kung happy na kayo ka sa imong love life, pwede ra gyud ka mo share sa happy nimo nga love life. Pwede na nimong ipada diri sa tuang kahanginan. Charm, kinsa man na nga gipanganlan nga gugma ba ang kanjaps? Mga higala, sa sunod mga adlaw magbutang tag exclusive nga contact line para in case naamoy pwede mo mutawag diri sa kahanginan, mohatag mo og mga mo share mo sa inyong problema. Karon nag-set up pa ang atong technical bago pa mo gud nahimo. Nag-set up pa og direct line diri nato para makatawag mo sa inyong mga problema diri sa tuwa.
Sir Percival Noble, please kog tambag sa akong lolo sir. 6 years na siya wa kakita sa iyang gitawag nga asawa. Sige siya padala og kwarta dito pero ang babay dili sige siya padala og kwarta dito pero ang babay dili man lang mangumusta niya mukontak ra man og sweldo na. Please sir, ang akong itago ang ngan sa akong lolo na jobs. Kana jobs og na kanang imong asawa. Kanang Percival kaning imong lolo tambagini og naminaw man kay siya ron nga kanang basin lang og busy lang tingali tong iyang asawa kay pila naman day edad ini iyang asawa ron Sir Percival nga dili naman kaayo mo kontak basin lang og na busy pud to si lola mo nang kuan mo kontak lang og kwarta kay ang kwarta magud may importante karon. Attorney Junain may buntag diha patudlo ka og unsaon pagpanguyab. Kanang pagpatudlo og unsaon pagpanguyab attorney mo kag kuan man na dili naman na angay itudlo kay labi na nimo kami nagay-angay mangayo og advice gikan nimo kay mga veterano na bitaw kanang pagpanguyab sa iyo na magunagod. Naay daghang export diri na minaw na to unsaon na pagpanguyab. Unsay ayaw call ikloy Sir Linod unsa man? Actually na ay YouTube ang ato ang Cebu updates ha pwede tang maminaw anytime dito kay kininta nang na live nato dire na hitungod sa Cebu updates ug unsay atong programa direct na dito nga gihatag karon gi-connect na nato dito so maka-restore na anytime pwede ra mo maminaw po dito sa atong YouTube. Atong ni Floro Casas. Kuya Ikloy, unsaon pagpanguyab og Billy Dancer? Kana, wag yung ko kay baw, unsaon pagpanguyab og Billy Dancer bitaw, pero kana ba yung mga daghan man kailang Billy Dancer diya sa Cebu City Sports Center sa una, mga buutan man to, di man to kuan niya, mga gwapa pod niya, mga minyo naman to. Wa sa tagasuway kung saon pagpanguyab. Kita. Kuyawan man tayo ni ko bang mga panguntahan na basig madao tayo ni naminaw ba nga akong pinanglanggang asawa nga si Inday Juna ron. Basin din ata ka pauli igabot inis balay noon. Mga higala, pwede mo muhatag o pada sa inyong mga problema diri sa tuwa, pwede ninyong i-chat. Kung mauwaw mong i-comment ang inyong problema diri sa kahanginan, pwede ninyong i-chat. Pwede ninyong ipadala diri sa atuang messengers sa Cebu Updates. Kay naaray mo basa na to nga mga kauban para mapadangat ayon kana diri ka na to. Sir Linods, Kuya Ikloy, ako'y naluoy ni Lolo Japs. May pa ila na lang sa buton o klaro og unsay iyang gihigugma, kwarta ba o si Lolo Japs kay nangumusta ka man og ting sweldo. Human padalhan sa kwarta di naman malanggani magpasalamat. Kana noon bitaw kanang problema ni Lolo Japs nga kanang magpadala siya kwarta sa iyahang asawa niya maskin magpasalamat man lang wala gyoy yun nakadawat og text nga reply si Lolo Japs gikan sa iyang asawa o magting sweldo makahinumdum lang
sakit palandungon tinuod na, pero Lolo Japs, nganong nagbuwag man pud mo sa imong asawa, nganong kinahanglan man imong ipada ang kwarta? Mas maayo siguro imo siyang bisitaon, ihatod nimo personal ang kwarta. Ayog ka, wow, imo man ang asawa Lolo Japs adto istoryahe kung pangutan sakto ning giingon ni Sir Linods, pangutan kung naaba siya gugma ngadto kanimo o ang iyang gihigugma ang kwarta ba, kay mas mientras sayo pa kay minako dako nakagastos imong asawa nga dili gyud ka maong magpasalamat kanimo. Matod ni Junain Aragones Lolo Japs, mas maayo gift certificate lang ang ihatag nimo sa imong asawa kay para at least man lang, pero maura man gihapon siguro Sir Junain nga og gift certificate pareha lang kwarta. Mas maayo siguro ang ihatag ni Lolo Japs gyud, og ihatag niya mas maayo siguro adtuon niya personal, pero hibong lang tangan di man moduol si Lolo Japs paghatod sa iyang kwarta ngadto sa iyang asawa. Kana Lolo Japs, di ay tambag si Attorney Floro dire nga mas maayo kuno para sigurado yung makabawas ka sa imong asawa, bouncing check na lang ipadala para tabla. Bitaw, sakto sad. Para maahat yung nagkontak nimo ang imong asawa ug ingon nga nganong unsa maning naingon ani ni Lolo Japs. Kaluoy pod sa imong Lolo Percival nga wala gyud mo greet og happy birthday. Kaluoy pod ni Lolo Japs. Ako pa nimo Lolo Japs atuo na nimo og imong klarohon. Pwede man ka magpakuyog nila ni Sir Alex o ni Sir Percival para maadto ninyo si Lola. Kay mapahinumduman nimo nga unsa nang inyong gugma day. Gugma lang na og nay kwarta, wala nay kwarta, way gugma. Dahil problema nga gipadala si Sir Alex karon, Kuya Ikloy, please tambagi ko kabahin sa akong ex nga si tinta ng edad magsige man og tawag sa akong cellphone nga makikita man hinuon kay makigbalik ni saad nga tanan niyang katigayunan ihatag sa ako kung kami magpuyo palihog ko tambagi nga bag-o pa man in taon kong naminyo. Salamat Kuya Ikloy. Kanang imong problema Sir Alex, bugat man gitinuod na kay liman ka na 80 anyos na in love nimo nya tanang katigayunan, pero ang pangutan na unsa pud ni nga mga katigayunan basin og ang kuan lang pud ni, pero ikaw kung do na kay gugma ni sa imong ex nga 80 anyos, haying mo siguro ning angay istoryahon nga pasabton kay ikaw minyo naman, bag-o kang minyo. Kining 80 anyos ng edad, madali ra man tingon ning makasabot kung kanang imo lang pasabton, pero grabe po siguro ni siya experience diha nimo Sir Alex kay bisan sa iyang pangidaron dili man siya kalimot diha nimo kay magsigi pa man og tawag mo nang suwayi siya og pakikita paistoryahe og pasabta kay ikaw minyo na ya dili na maayo nga makikita pa kaniya. Basin og prangka lang og kuan may gihuwat alang anak niya Sir Alex. Sa makausap pa, please like and share sa ato ang page Cebu Updates. Unya subscribe punta sa ato ang YouTube channel at Cebu Updates para updated kita matagkaroon og unya sa ato ang mga kalihukan diri sa Cebu Updates. Kining Cebu Updates doon na ni mga programa nga naka-line up alang kaninyo mga higala. Doon na po tayo usa ka senders diri nagpadala karon
si Inday Jusa Chongbian Osminya. Kuya Ikloy, tambagi ko na ako'y amiga nga pungkol. Magsige mag panghagad og duha og balibol unsaon man nako kuya. Dako gyud ang problema. Adi basin deg unsam ni nga klase nga pagapungkol siya. Pungkol tiil, pungkol kamot Inday Jusa. Basin og kuan lang. Sa imong tanaw unsam ni kamao siya mo duha og kuan balibol basig ulo kay iyang gamiton o basin siko. O unsam ni pungkol kag kumingking. Lako ha Inday Jusa para matambagan nato og maayo. Tanos Aptik Pakilat, kinsa may layo pa sa asawa diri sa Cebu, ikaw? Si Lolo Japs ni ang layo og asawa. Asam ding asawa ni Lolo Japs nga layo man. Abi na ko ang asawa ni nimo mo'y layo sa Cebu, Bostanos. Sir Alex, naipangutana diri si Sir Linods, pila kuno imong giminyuan nga babay, pila edad sa imong giminyuan karon nga babay nga basin 90 anyos na pud na kay ang imong ex 80 man basig 90 ang imong naminyuan karon. Palihog tag tubag Sir Alex para matagaan na to og tubag ning gikuan ni Linods matugina. Sir Alex, nay tambag si Inday Jusa diri nga kana kunong ex nga 80 anyos papahuwayon na lang na papahuwayon na lang kuno na Sir Alex kay basig mo makunot na kuno na. Bitaw mga higala, usbon ko, please like and share sa atong page Cebu Updates. Nya ayaw sad kalimot og subscribe sa atong Facebook aw sa atong YouTube at Cebu Updates. Sir Alex, dili naman matagbaw bisan kalima pa, nagkalibang na lang. Unsa grabiha po dili matagbaw. Unsa man gud ning inyong kuana Sir Alex nga di man matagbaw bisan 80 anyos. Sa may gigamit ninyo ini nga herbal. Kusuga pang lola no. Sir Linods, pwede ba iprenda? Di gini pwede kay piki man eh. Sir Alex, 95 pod lagi, musikad pa man pod. Grabe ha. 95. Inday Diyosa, 95 dining naminyuan ining Sir Alex. Mong musikad pa ko no. Grabe ha, Sir Alex. Why limit? Basta 80 limit day ko no. Tao ko, usbon ko, mga higala, alang sa bagong mga naminaw karon. Ug doon na mo'y mga problema nga personal, labi na gyud personal pagti sa gugma, pagti sa inyong relasyon, palihog padala diri sa ato ang sibyanan. Pwede na ninyong i-chat sa ato ang messengers para ma-check po na sa ato ang mga kauban diri sa technical ug atong sawan. Kung dili na to mabasa ang iyong problema karon, ato nang basahon sa sunod adlaw para matagaan og pagtagad sa ato ang mga kaigsuonan, para masawan nato ang inyong problema sa diri sa kahanginan ug matagaan mo og kahupay ang inyong kasing-kasing. Mga
higala Cebu updates. Ni comment kinsa pa ni pwede ba kuno tambagan si Mayor Mike paimnon og propan with iron. Siguro sa iyang medical team gitambagan pod siguro na siya unsa nga mga vitamins ang iyang kuan. Makasabot lang pud ta ng panglawas ni Mayor Mike kay gawas ana nga busy sa trabaho nya busy siya ang panganli nga Singapore like nya karon labi na karon nga bunog kayo sa pagkulata diri sa issue sa sinulog nya batanon po asawa mao sigurong medyo hago tan-awon si Mayor Mike. Phil Jantan, may alam akong effective pampapayat. Unsa man nga pampapayat Phil Jantan, pwede ikuan. I-share na diri sa tuwa. King Rex Lawrence, akong idol sa high school sa UC. Idol Bonsplat. Gimingaw nako sa akong amigong gwapo da. Mas gimingaw ko nimo King Rex. Salamat sa pagpaminaw diri kanato. Ato ning amigo nga taga Guadalupe sa una abot og napabaron basig na nanis Manila. Floro Kimki Casas, kuya. Na ako mga amigo nga minyo pero daghan og uyab. Istoryahan nako ilang asawa. Kanang mga amigo nimo nga minyo nya daghag uyab. Dili man siguro na makadaot. Kanang basig nagpuno lang na sila kan. Pero bitaw mas mayong istoryahon nimong asawa na Attorney Floro Casas. I-meeting na, patawag na tanang asawa nila. I-meeting para mausa lang ang kuan ba tambag. Pwede na nato kuyugan. Mukuyog ko nimo og tambag na. Magpa-emergency meeting ta na Attorney Floro para atong matagaan o katinawan o unsa gyoy tumong nganong punan ng asawa. Inday Jusa Chungbian, kuya pwede nimo tambagan si Mike Ram. Usbon ko Inday Jusa, basin gitambagan na siyang medical team. Pero kuan lang kanang tungod sa iyang kahago karon ba. Si padong ang sinulog, nag-sit up sa Singapore like, unya gawas na batan-on pud og asawa. Phil Jantan, kuya matuloy ba talaga ang sinulog sa Lunangan? Base sa balita karon nga before ta nag-live. Kung desidido o kumbinsido gyud ang city government nga ipadayon na ang sinulog sa Lunangan aw sa SRP diay kay despite sa daghan ng advice sa tuang mga kaigsuonan o sa atong mga exports kahimtang diha sa pagdagan sa sinulog, ang city government desidido man sad nga mopadayon. Ampo lang ta nga maayo ang kita ang sayop ug sila ang sakto kay para masapsay og nindot ang pasundayag karong umaabot Domingo. Maing udto Matan Serena. Maing udto Busikloy. Maing udto sa Diabos. Phil Jantan, ito alam ko kuya, effective pampapayat. Magmahal ka ng taong di ka mahal. Tiyak papayat ka. Bitaw, no? Pero, so na, based on experience na Phil Jantan, nga, mundaot yun ta, og mahigugma tas tao nga dili ang ngayang higugmaon. Dipindi ba? Bitaw. Basin sad. So, ay ko nun yung paghigugma ang tao nga wa mahigugma ninyo. Basin day, mundaot ta. Ako kay, kining ako itambo ko, dako na mo gasto, di na ni pwede nga kung anong alkansi na ta. May buntag ni mo diha Michelle Umpa Dinoy. Hello boss Jundel. May buntag diha. Og Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year day. Happy New Year.
Cebu update, Kuya Ikloy, meeting sa mga saya, Kuya apil sa meeting imong asawa. Aka na, apil gyud sa meeting pero moapil tog tambag. Rosemary Brigoli Kilaton, Kuya Ikloy, Viva Pit Senior, Viva Pit Senior. Linods Matugina, apil tambagan ni Kuya Ikloy ani og mahon. Aka na. Kanang giingong tambagan, murag exempted yun ana. Kami doon pluro mo tambag ini among mga amigo. Aw kitang tulo Sir Linods, kitang tulo mo tambag, kitam na itulo mga butan. Inday Jusa Chungbian Osmia, Kuya Ikloy, unsay ikasulti nimo ining sinulog nga gisement man ang stage paghuman gibutangan og plywood maka-stress ang mayor sa Cebu City. Akan na ang akong ikasultihan na gisemento nila ang stage ug ila po nang pasinawan delikado kayong madapsot atong mga dancers ug ila pong irap ang pagkasemento delikado pong mga samad atong mga dancers karon gibutangan nila og plywood kana gibutangan nila og plywood ila po nang ipilit po na nila. Kuyaw og kusog og uwan nya, kusog og untol-untol atong mga kuan, matangtang po ng plywood. Labi na gyud wa pa na masuwayi nila, mayon ta og ilahan ng masuwayan daan. Mayo lagi ta to maka-blocking atong mga dancers diha ba para makita og unsay quality ug unsay problema sa stage. Ang problema magdili pa wan ug wala pa may naka-blocking. Basig exports man nagnaari, di man lang maminaw tambag sa mga nakasuway na, pasag di na ilhan na Domingo ampo lang ta nga kuan maayo ang dagan. Sir Alex, murag mo mahupay akong problema Kuya Ikloy ug Sir Linods, salamat kaninyo sa inyong mga tambag. Unta mapadayon ang programang sungkoanan sa Cebu Updates, more power. Ug unsay sunod nga resulta ining ako na lang sila ni ako na lang silang gilumpong karon ang 80 ug 95 anyos murag makasabot mi ani. Biliba si Alex nya musikat pa nanduha basig maglisod ka na sa Alex, kinahanglan gyud na og vitamins. Maganda at gwapa, kuya pwede ba mo sumbong diri nga nabuntisan ko og taga-gobyerno karon 3 months na ang akong anak pero wala man siya misuporta sa bata, bisan pangpalit diapers wala gyud. Unsay angay na kong buhaton? Maganda at gwapa kining imong problema sa iyo no magkay ni og buton naon. Unsam ning imuhang nakapamabdos nimo, minyo o ulitaw? Kay kung minyo, pwede ni nimong isumbong sa asawa para tabla tanan bitaw. Pwede og minyo mangani ni siya nya wa ka kay baw di ay nga minyo. Pwede ni nimo siyang idangop sa kuan siguro sa Children's and Women's Day sa atong kapulisan or dili sa tuang DSWS para mahusay mo nya unsay iyahang plano. Kaduha kung ulitaw ni sa may rason nga dili siya mosuporta nimo nga ulitaw nya daga ka basin og tilaw-tilaw lang ning iya. Ang angay nimong buhaton kung sa gobyerno niya tuon nimo ang ilahang HR department siguro report ka nga mao ni imong kahimtang ya kuani mangayo ka og suporta dili mangani dangop dayon ka sa mao gyapon sa kapulisan sa Women's and Children's Desk para ma-assist ka mapailan og kaso
para mapugos kini nga maong laki nga matagaan ka og suporta. Nya Thanos, Aptik Pakilat, Kuya Ikloy, maing hapon. O maing hapon diha Thanos, musta naman ka? Okay pa ka diha? Ilin Cruz, Kuya Ikloy, shout out, watching from Inayawan. O daghan kami kahila diha sa Inayawan. Ilin, maing udto diha. Ilin Cruz sa Inayawan. Maing udto diha sa tong mga amiga o amigo. Sila si Ma'am Jeannie, Ma'am Mark, Ma'am Mira, mga kaila na to diha. O ang kapitan diha. Shout out lang ko part o shout out ko sa akong amigo nga naa sa Canada, si Sir Fred Caballes, kauban ni nako sa Salos Corporation sa una for 5 years man siguro may nagkuyog ini. Thanos, Aptik Pakilat, meeting sa mga asawa, kuyaw apil atong mga asawa sa meeting. Kana noon Boss Thanos, og apil atong mga asawa kana murag ubay-ubay gyud tang magpuyo na lang ni Reslo office kung mahitabo na. Matan Serena, unsay matambag nimo sa pagmahal sa tumboy kuya? Unsay matambag nako sa pagmahal pagmahal sa Bombay. Kanang pagmahal sa Bombay noon, nagkatong nagnegosyo pa ko og utanon, nagnegosyo mo ko sa una og utanon diha sa Trans Central Highway, utanon og sweet corn. Gito katong mga supplier nako ng Bombay pod, mga Arabo. Nag-ingon gud sila, gusto kong magdato ko no. Month of October, magkumpra daw ko og Bombay na dinaghan kay ang price ato nga time napa sa tag 100 kapin. So kung nahitabo to, nagkumpra tinuod ko ato bisag balik 1,000 ka kilo lang, way siguro milyonaryo na day ko karon. Sayang nga sa. Ang angay buhaton lang siguro, mahal ang Bombay ay magpalit og Bombay, palit mo sibuyas dahonan. Na may sibuyas dahonan bitaw katong dagko, katong Bisayaon ba. Dagko man to siya og oo. Mao toy temporary ninyo nga ilis lang sa Bombay, mao ka mang lami agod. Kanang buwad, yung timplahan na niyo bisag usaw na nimo timpla, buwad ra magyapon na. Ang baboy timplahan na nimo kuan na bisag unsa, importante baboy so ay lang timpla og saguli og kuan kanang ginagmay nga lamas. Sili okay na kay na. Tangad, okay na kay tangad ng baboy. Lami. Kadugayan, maanad tangawa ang Bombay, awa, mabrato ka na. Maingon to dahil sa akong amiga nga gwapa, si John Gilboyna. Og ni sa akong amiga nga si Christine. Maingon to sa diha Christine, dato naman kayo, pa matay sugba-sugbang na hitabo ini. Atong amigo nga Iman, nabalik na lang gikan sa gawas, so agya po sugba-sugba. Musta naman mo diya sa Salos Corporation nang-apply mo ta ko diya trabaho, wa mo ko dawata ninyo usab. Bitaw, regards ko diha nila Sir Chito, nilang Ma'am Chi, ug sa akong amiga nga Banggiitan si Domilina Abis. Maingod to nyo diha. Samboy Rigla Aligre. Panghatag number sa 3D survey para karong alas 2 kanang number atong patay ka panghatag nga 3D ron basin sa mga sunod adlaw tagaan na ta og go signal sa atong kaila diha sa kuan atong istasyonan nga mudawat na ta og panghatag anang mga 3D naam sa tay mga kaila nga makahatag yun nato ana ato lang suwaya na karon wala pa Phil Jantan, Kuya, shout out watching from Baguio City. Oh, may buntag, may naabot na data sa Baguio City. Regards ko niya ni Mayor Magalong, nangumustan taga Cebu City niya. Maning Kihada, Kuya Ikloy, na ako'y amigo.
minyo guwang-guwang na. Unya naa ibibi girl nya karon gabuwag dako na kayo siya gasto. Daghan na siya nahatag, libog siya asa sa reklamo. Makabawi ba siya siyang gasto? Kanang iyahang kuan, kanang iyahang paggasto sa iyang baby girls, nabawi naman pod na niya eh. Dili man niingon kining hatag bawi ning gugma. Kana kay iyang isudlan nga relasyon nga usa siya kaminyo nakig Osa imong migo medyo guwang-guwang medyo guwang-guwang na di day minyo dako siya gasto gusto niyang bawion kay nagbuwag na sila ay inala na imong amigo maning nga ayaw nala nagipabawi oy kay dili na maayo total sa panahon sa dihang silang duha naglipay wa man sila magsabot nga ikahuman magbinawi ay sila kanang gasto niya nabawi naman po siguro na. Musbon ko, please like and share sa atong page Cebu Updates nya ayaw pod kalimot pag-subscribe sa atuang YouTube channel sa Cebu Updates. Mga higala, usbon ko kinsa tong dunay mga problema, palihog ta problema sa inyong mga pagbati, pwede na kana ninyo mapadali diri kanato sa ato ang Facebook page. I-message lang sa Cebu Updates message, din isend kay ato nang basahon ug ato nang di nato mabasa karong adlaw, pwede na natong sawan sa sunod adlaw. Among ipasalig nga masawan na nato diri sa kahanginan, mga higala. Usbon ko kini nga programa gihimo alang kaninyo nga matagaan kamo og outlets para namoy ka-sharean sa inyong mga tagsa-tagsa ka problema. Ang Cebu Updates bag-o lang kini nga natukod nga estasyon, mga higala. Kini natukod para tagaan mo og opsyon diri sa kahanginan. Doon na tay mga naka-line up nga programa. Gahapon nagsugod na ang atuang programa, atong ubang mga programa nya kini ang atong programa karon nga sungkuanan moy unang pag-live ini sa kahanginan. Mao medyo nag-adjust pa ta. Sunod mga adlaw mabutang kami og lines diri, direct lines para atong pwede niyong direct nga matawag ang inyong problema ug ato nang matubag sa kahanginan. Salamat dahil sa ato ang mga listeners karon nga iduyog nato. Ganina ni abot na kini og 35 ka listeners na Mino live. Karon na natay 24 ka listeners. Usbon ko mayong adlaw sa ato ang mga igsuon diha sa Barangay Adlawon. May muudto kaninyong tanan diha sa atong mga kaubanan diha sa City Hall, sa Cebu City Government. Mayong udto pod kaninyon diha ang atong mga kahigalaan nga naminaw karon, mayong udto ug maayong pagpaniudto kaninyong tanan. Kini nga itong programa madungog ninyo alas 12 sa udto kutob sa alaw na sapon. Matag Lunes hantod sa Biyernes, mga higala. Hinaot nga magpadayon ang inyong suporta diri kanato. Wala na mo naniudto na siguro ning uban nato nga mga kuan, wala na may nagpadaan silang problema. Usbon ko kini nga programa natukod gimugna sa kinatibuk-ang pwersa sa Cebu Updates para mahatagan kamo og kashiran sa inyong mga problema diri sa kahanginan. Dili sayop ang pag-share sa inyong mga problema ug dili pud sayo nga
maminaw tas tambag sa uban. Kining mga tambag nato karon makatabang kini dili lang karon kun dili ngadto na sa inyong tagsa-tagsa ka panginabuhi. Mga higala o kinsa tong naay gihambin diha nga problema silang kasing-kasing, usbon ko pwede na ninyo mapadangat diri sa atoang istasyon, diri sa atoang programa sa Cebu Updates. Please chat lang sa inyong problema. Pasalig ko kung dili mabasa na mo kang adlaw, sa sunod adlaw ato nang mabasa. Samboy Regla Alegre, legit na sir nga mawa ang signal sa Sinulog. Dili man siguro dili na mawa katong last time sa 2022 ingom to sila nga pagnon ang signal, pero wa man naaman kusog man signal sa Globe. Ato nga time Globe ug Smart may problema. Kuan lang siguro, naalan siguro yung mga area po siguro nga gitan-aw sa ato ang mga kapulisan ba. Kaya kana magong mga kapulisan na to, mas na sila advance nga kanang kuan ba? Advance nga technology para based po sa ilahang ilahang mga intelligence na sila yung mga lugar nga nakitaan nga high risk ba. Mao siguro na ang mga lugar nga ilahang hangyo nga wag tangan lang og signal para anyway para man po nas kaluwasan naton tanan. Kuan lang yun, mintras karon nga wala pa'y klaro, pagsabot lang mo sa inyo ang mga kaila samboy, ug asa mo magkita, pag kuan lang mo og area ba, para igsinulog, magkita mo in case walay signal, di mo magkakontakay, ina lang magkita ta dito sa kuan, may iskina lunangan, pwede raman siguro, lining, or iskina SM ba, or iskina mambaling, para mas dali, o dali mo magkita, dili libog. Bitaw, mga higala, maglipay-lipay kita karong kuan, karong umabot Domingo, magamputa nga unta hapsay o hamugaway lang ang resulta inihang pagbalhin sa Sinulog dito sa SRP. Ako ding amiga or kauban po nako sa Intellicare sa una ang ug karon usa na kakonsihal sa asa ni kakonsihal si Kat murag diri something sa North yang papa kay murag tourism secretary naman Kat Jumapaw maingod to diha Kat kauban mining Kat sa kuan kanang Intellicare sa una sales sinamo siya. Daghang kaubas mga sa Intellicare zone ay mga gwapa. Kako na samot siguro daghang kagwapa nga to. Si Kat kauban mining Kat. Miss Cebu man pud apil man pud ni si Kat sa Miss Cebu ka. Batch man ni sila sa usa ka uban namo nga si Rose Clabano 2000 sa mo tuiga Kat 2013 o 13 14 ba to. Apil ni sila. Kuan day mga higala, isa tong kuan, itong nangayo og kanang kalingawan karong alas 3 o alas 2. So ay ninyo ang 4, 7 ka 8 mga higala. Basin di ay og kuan, 4, 7 ka 8
Basin di ay samboy rigla nga maka-jackpot ah. Atong takna mga higala na nakita karon sa alas 12:50. Hapit na mapupos ang atong oras o usbon ko madungog kita gikan sa alas 11 o alas 12 kutob alauna sa hapon. Unya Lunes gikan Lunes hantod sa Biyernes mga higala diri sa Cebu Updates. Please like and share sa atong official page Cebu Updates. Unya subscribe pod sa atong YouTube channel Cebu Updates mga higala para mag-uban ta ninyo matag karon ug unya. Kay dili lang kining among mga pangandam nga programa karon magkadugay magkaanam pod ni og kadaghan pod para mahatod namo ang inyong kalingawan ug katagbawan ug paghatag og saktong impormasyon ngadto sa kadaghanan. Dili lang diri sa Cebu, dili lang sa Kabisayaan, kundi ngadto sa tibuok nasod. Doon na naman good tayo mga listeners, followers nga nakaroon sa to, labi na katong atong mga OFW nakaroon diha sa laing-laing nasod nga naminaw pud sila. Iawhag na to sila nga pwede silang magpa dala sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga kasinatian isip usa ka OFW labi na nga lagyo ang ilang relasyon sa mga tag-usa diri sa ilang kapikas sa kinabuhi. Eileen Cruz, gugdonon di ay kagwapa si Ricloy. Na, gugdonon mo lang, gwapa ko na akong asawa. Bitaw, di mo ta gugdonon, butan lang. Unang pinangga kay ko na akong asawa. Masuko na og di ko adto mukaon sa mua. Nang magabi ay guli na ko basta na siya luto. Unya hinako kanon na dakong gubot. Pinangga am kay ko na mag-uulom na di ko mukaon. Ronald Pakit, Gary Rivales Labasano, mao ni ang higayon pasok na bitaw. Kini akong igagaw diya sa Barangay Adlawon, kini si Gary Labasano. Glibog ko. Iyang problema kay sobra kasi luso ba. Ay ang asawa ko no ni abot nas gawas. Ni abot sa gawas, abot dito nagkabit-kabit niya kahuman. Mas kabit-kabit niya siyang kabuang. Naminyo na kuno sa kabit-kabit. Ya bagon bitaw bisag unsaon nigtambag ning akong igagaw diha. Maminaw. So, mga usak buo si Mana naman nga nagpakahilom sa Facebook basig nabutan na ni kay gisigihan ni tambag ni Ronald Pakit ato pong silingan og amigo diha sa Barangay Adlawon. Tambag-tambagi na diha atong igagaw Ronald nga di na magsigpabadlong kay mauwaw ta. Og napupos naman ang atong oras mga higala. Usbon ko, please like and share sa atong official page Cebu Updates. Subscribe sa atuang YouTube channel Cebu Updates. Unya alas 11 sa udto, alas 12 sa udto kutob alauna sa hapon gikan Lunes ngantud sa Biyernes. Mandungog ko ninyo diri sa kahanginan